Mm. Mm. What's up, Pawanlon TV? So karon guys, may nag-sponsor sa tawa guys og pizza. So thank you pala sa Agustos Pizza from ano pa to guys? From Davao City pa to. Wow naman! Wow! Wow! So ang dala nito si Pabanlong Bajon guys. Tara guys, oh. Hindi totoo yan. So sa atong kauban karon sa atong mukbang challenge. So natay kan guys, DIY na sauce, oh. Para okay, para bahal lang gid ba, oh. Para guys, oh. So karon guys, ang among bustahan na guys, kung kinsay uwit og kaon o kinsa ang sino ang mauling kumain nito makaubos, siya ang bibili ng Coke o yung ano, yung soft drinks. Game na? Game! Ano ba? Kutlon. So, bago tayo magsimula guys, ito yung page nila guys. Ito yung page ng ano, yung Agustos Pizza. Ito. Pan lang yun guys, papalo na lang. At kung order kayo, message na lang sila. Davao City pa yan guys. So, game! Pag-kutsara naman ito. Pag isa ba? Wala na ito ba? Guys, kay bago pa sa kutsara guys. Na. Pwede na? Pwede na. Okay, game. Sabay sila sa green na guys. Bro, Bisaya man na guys. Isog ka na guys. Sarang gani. Ano? Lumigay siya guys. Magul. Magano? Ano si magano mo? Lamig na eh. Lamig ko yan. Sana all. Bebe guys, nasa sauce lang guys. Tapos gusto na magkuhan ba? At siya namang DIY na mo na sauce ba? Para bahalang kayo. Ano ka nasisira, ulo? Beef mo siya guys. Oh. Kisi kaya siya. Flavor na flavor. Beef. Flavor na guys is beef. Beef pa. Beef pa. Ito ba ito beef? Para kuhan po guys. Taga atong cameraman ato. Isa-isa ta matag. Para kuhan po ba? Hindi kaya magkuhan ng cameraman. Oh, dari guys. Dari guys. Isa, oh. Isa guys, oh. Udah, buka dong. Ini udah. Kok tadi, Bang? Guys, lagi yang dawat guys, marami ka guys, oh. Oh, ano isa, oh. Sapang. Para guys, dua kawok guys. Para tikas guys, isa may makata guys para tikas ba? Sinapilde, wilalis. Shoutout kay Dave Galicia kay ingon sa Tagboy Tapang god ug ang Kuya Ismail
Nalaan, tagbitabang ba? Tapang yun eh. Kaya bitabang ko. Shoutout po dahil ko sa alis sa kuya guys na siya ang nagkuha na ni. Oh. By the way guys, ang tagya sa Agustos Pizza. So sa kong kuya Ano na pa si nga to? Marceliones Megs. Ha? Marceliones Megs. Marceliones Megs. Shoutout sa mga dam. Salamat kasi yung pizza nga sponsor. Nag-awal good. Dami ka dami. Kumakain yun. Kapindi ka, maragsog akong kuwan ba eh. Yan. By the way guys, wala pa ka-subscribe sa atong YouTube channel. Subscribe na mo guys. Sa FB page na to guys, Kubadlong TV. Two piece na ako guys. Two slice na ako guys. Atulo. Kapili ko anib. Palit yung tagkok ani guys. Dapat guys, kung tanaw mo na guys. Dapat nagkawan, pinupod oh. May kayo guys. Palit yung cook ani guys. Ipaningot ko guys, kay giga mo nag-jogging good no. Ano, pili ka ani. Comment lang ba guys kung sa'y next natin yung mukbang guys. Kung challenge ba kayo ba? Sama natin nyo ron. Last slice na ako kabat, igagok ron. Nakoy sa uy. Biara na. Last slice na ako guys. Ya pa. Dua pa kabok guys. Napagay kaon niya. Partidahan guys. Kok ko hilak guys. Ipaningot ra ko. Terus guys. Ipaningot ra ko. Terus oh. Wala. Sakit din siya guys. Pili tayo yan. Hindi ko makaya guys. Busog ako. Tama guys. Last guys. Last. Sama na to. Alit na ko ron. Kaya Hindi na ako baktas. Kaya baktasan yun. Hindi na makaya guys. Pili dito guys. Wala nga sa sili ng trino eh. Champion guys. Oh? Dok ka black ang biya. Ako sa mo ha. Hindi na nagbaktas ito. Pwede of coke. Alit ako. Palit. Aja ito. Para balik na ako. Ano ba?
Wala kay. Tingnan mo ni pindig ito guys. Kayo ka buko. Oh, di makaya. Halang kay guys. Oh, nagkaon og isa kay ngani oh. Oh, kita mo ni. Mana guys? Halang kay guys. Putay dog sa spin pero das. Tapi video kaya na. So while ginagbayad siya guys, bahay nga tawag kan guys. Salamat sa Agustos Pizza nga pagdumalaan ni o tag-iyan ni sa to pa nga to? Marceliones Megs Sa Facebook. Marceliones Megs sa Facebook. Yan ako sila sa pizza. Okay, so guys, ilang page guys, tara guys, kana guys. Kana nasa inyong screen, kana mga sila. Ngayon na guys para natila mo sa kami ang pizza ba. Kaya itong batahan na to eh. Oh. Tara guys. Palit jud guys. Layo kang gibaktas guys. Ano na resulta sa mga kan guys? Hindi Hindi ba? Mahinang nila lang ba? Yes. Bait ago kinaon. Gusto noon tagkwanda. Imo na yo. 30 pesos. Pili mo na kada eh. Ramay tenda. Guys, abang pailis guys, guys. So, yun lang guys. By the way, sa wala pa subscribe, subscribe na guys. Guys, and click the notification bell. So, tara guys. Bye-bye.